Maayong buntag mga igsoon. Iabot na ang takna aron atong sugdan ang atong panagkatigom karong buntaga. Ug isip pagsugod ato ning buksan pinaagi sa pag-awit sa awit numero 37 nga naguluhan, mag-alagad kang Jehova nga bug-os. Nga gikutlo sa Mateo kapitulo 22 bersikulo 37. So, usbon ko, awit numero 37. Ato lang sundan ang musika o ang mga lyrics ani diha sa atong mga screen. Makausap pa mga igsuon, mayong buntag o welcome kitang tanan karon sa atong weekend nga panagkatigom nining semanaha. Bino usa na sab ka pribilehiyo mga igsuon nga matudloan ta ni Jehova pinaagi sa pakigpulong o pinaagi sab sa pagtuon sa bantayan ng turon. Bino ang unang programa nato karon sa atong panagkatigom mga igsuon mao ang public talk nga naguluhan ang atong pakigpulo kay maigsuon ang uluhan ang hidlong katawhan nagpasidungog kang Jehova. Kini kuhaon sa ansyano sa atong kongregasyon si Brother Hope Artieda. Palihog Brother Artieda, andam naming maminaw kanimo. Sa Biblia, mga higala, mga bisita namo, mabasa nato diha sa Biblia ang daghang mga ngalan sa Dios. Pero diha sa Biblia, usara ang gitungong nga Dios nga labing balaan. Og subsob natong makita ang iyang ngalan diha mismo sa Biblia. Og nailhan siya diha sa Biblia, ang iyang pangalan mao si Jehova. Si Jehova nga Dios mao ang labing balaan. Kung tistingan nato pagtan-aw ang atong mga Biblia diha sa Proverbio kapitulo 30 verse 3, gipaila din ha nga si Jehova mao'y usa nga labing balaan. Kunya kung tistingan po nato pag-ukab ang Juan kapitulo 17 verse 11, Juan 17:11, ang bugtong anak mismo sa Dios nga si Jesus nagtawag kang Jehova nga amahan
nga balaan. Unya ako na ang Isaiah 6:3. Katulo pod gilitok diha ang pulong balaan nga nagtumong kang Jehova nga Dios. Kung sa Biblia ang usa ka pulong katulo gilitok nagpasabot na og kinatas ang sukod. Masabot nato nga si Jehova nakabaton gyud og kinatas ang sukod sa pagkabalaan. Absoluto ang iyang pagkabalaan. Unya kay si Jehova nga Dios man ang maglalalang, siya ang soberano sa universo, siya gyud ang tinubdan sa pagkabalaan. Dili lang kay siya ang tinubdan, gipakita po din niya. Hiyas pod ni Jehova nga Dios ang pagkabalaan. Tungod niini nga mga rason, mga higala, mga bisita namo, makasiguro gyud ta nga matarong ug makasiguro gyud ta nga mapuslanon ang tanan nga ginahimo ni Jehova nga Dios para sa katawhan. Ug kung atong imaginon ang atong kaugalingon, kita gamay ra kaayong bahin sa dili maihap nga kalalangan sa Dios. Munang kung mamalandong ta pag-ayo, isipon gyud nato nga dakong pribilehiyo nga kita makaila sa Dios nga Jehova ug makaalagad sa labing balaan nga Dios sa Jehova. Pero ang pangutana, unsaon man? Unsa may akong buhaton? Unsa may atong buhaton aron makapribilehiyo ta sa pag-alagad sa balaan nga Dios nga si Jehova? Gidasi ko kamo mga igsoon, mga higala namo, mga gidapit nga bisita, palihog ukbo nato ang atong mga Biblia sa unang Pedro. Tan-aw nato dinhi no sa teksto sa Biblia, unang Pedro kapitulo 1, dayon bersikulo 15 ug 16. Ug matikdi kung unsay gisugo ni Jehova nga Dios sa mga katawhan. Unang Pedro 1:15 ug 16 nag-ingon, apan sama sa balaang usa nga nagtawag kaninyo, magmabalaan kamo sa tanan ninyong panggawi. Sa 16, kay nasulat, magmabalaan mo, kay ako balaan. Sumala sa teksto unsay gisugo ni Jehova nga Dios sa tanang gusto mo alagad niya. Gusto sa Dios o gisugo sa Dios nga Jehova nga sundugo nato ang iyang pagkabalaan. Sa ato pa, magmabalaan ta tungod kay si Jehova nga Dios balaan. Pero tingali ang uban makahunahuna tingali. Murag imposible man kaayo nga ang tao nga dili hingpit mahimong sama kabalaan sa labing gamhanan nga Dios. Murag imposible nga makaalagad ta niya kung gikinahanglan ang pagkabalaan. Aw imposible gyud nga mahimo tang balaan sama sa kabalaan sa Dios nga Jehova. Pero matikdi palihog mga igsoon, mga bisita, ang verse 16 balikan nato basa. Ang giingon diri sa verse 16 sa unang Pedro 1:16, giingon diri magmabalaan mo kay ako balaan. Unsa may atong nasabtan dinha? Wala gipakita diha, wala gisulti sa Dios nga Jehova nga magmabalaan mo sama kanako kabalaan. Kundili giingon ni Jehova diha nga magbabalaan mo kay ako balaan. Dili gyud magdahom ang balaan nga Dios ug imposibleng mga butang kanato. Nganong nahibalutan ni ana? Nahibalo si Jehova nga dili ta hingpit. Nahibalo si Jehova nga gikan ta sa abog. Siya gyud naglalang nato, di ba? Ug nahibalo kay siya nga ang una natong ginikanan nakasala. Munang dili gyud imposible gyud nga magdahom si Jehova ug imposibleng mga butang sa mga maparihatan niya kabalaan. Unsa may gipasabot sa teksto nga atong gibasa? Gipasabot ni Jehova o gisugo ni Jehova dinha nga kita ingong iyang hinigugmang mga anak, magtinguha ta sa pagsundog kaniya kutob sa atong maarangan ingong dili hingpit nga mga tao. Di ba makapalipay kaayong masayran mga higala no nga ingana di ay ang pagdahom sa Dios kanato. Wala siya nagdahom og imposibleng butang para nato. Pwede daytang makaalagad sa balaan nga Dios bisag dili ta hingpit. Pagka makapalipay kana nga pagdahom sa Dios. Unya kun atohang pamalandungon ang giisgutan sa Biblia kanang ang pulo nga pagkabalaan diha sa Biblia, sagad gilangkit na siya sa pulong kahinlo. So sa unsang mga paagi, sa unsang mga bahin nga gidahom sa Dios nga Jehova nga kita hinlo o kita balaan. Gidahom ni Jehova nga mahimo tang hinlo sa pisikal. Gidahom niya nga hinlo pud ta sa moral.
Gidahom pod niya nga kita hinlo sa espiritual o bisan sa atong hunahuna. Gidahom na ni Jehova nga Dios. Ug karon hisgutan nato kaning kahinlo sa pisikal. Ug atong masayran ang kahinlo sa pisikal kung unsay panglantaw ni Jehova niini, kung atong balikan ang iyang pakiglabot sa iyang mga katawhang Israelinhon kanhi. Atong basahon palihog ang Exodo kapitulo 19 unya verse 10 ug 11, no? Exodo 19, 10 ug 11. Og matikdi kung unsay gisugo ni Jehova nga Dios sa mga Israelinhon. Ang teksto nag-ingon, dayon si Jehova miingon kang Moises, adto ang katawhan ug balaan na sila karon ug ugma. Ug kinahanglan nilang labhan ang ilang mga biste. Ug kinahanglang andam sila sa ikatulong adlaw. Kay nianang adlaw si Jehova manaog sa bukid sa Sinai at tubangan sa tanang katawhan. Base sa atong gibasa nga teksto, aron ang katawhan, ang mga Israelinhon makaduol, makasimba sa Dios, unsa may kinahanglan nilang himuon. Sumala sa verse 10, kinahanglan nilang balaanon ilang kaugalingon. Sa unsang paagi man na nila himuon, kinahanglan nilang labhan ang ilang mga biste. Sa ato pa, gisugo sila ni Jehova nga Dios nga magmahinlo sila sa pisikal ug bahin na sa pagsimba kaniya. Pero ang pangutana mo tungha, kung panahon lang ba sa pagsimba nga mahimong mahinlo ang mga Israelinhon, kinahanglang hinlo sila? Diha ra ba nga panahon? Kung basahon nato ang mga konteksto sa Biblia, ang Deuteronomio kapitulo 23, unya verse 12 to 14, no? Kung atohan ang susihon kanang tekstuha, gipakita anang tekstuha nga kinahanglang imintinar sa mga Israelinhon ang kahinlo bisan sa ilang kampo. Nagpasabot ni nga ang kahinlo, ang pagkabalaan, bahin na gyud sa kinabuhi sa usa ka Israelinhon. Pero tingali nga nang makapangutana ta ngano naghatag man pud si Jehova og mga sugo bahin sa pagkahinlo. Pero ang paghatag ni Jehova og mga balaod og sugo nagpakita lang gyud nga siya balaan. Ug nagpakita pud na sa iyang pag-atiman sa iyang katawhan, pagtagad niya sa iyang katawhan. Sa pag-ilustrar mga igsoon, mga bisita namo, tingali nay panahon nga makakita mo bata ba? Ibutang ta nga nay bata nga nilabay. Yagit nga bata. Way kaligo nga bata, way atiman nga bata. Unsa may inyong hunahuna? Unsa may musantop sa inyong hunahuna? Tingali makapangutana mo, kinsa may ginikanan aning bata? Nganong wa man gyud ni atiman na? Sa susama, mga igsoon, mga higala, ang pagsunod nato sa kahinlo dili lang maghatag og kaayuhan sa atoa, kundili magdala pud nig kadayganan, magdala pud nig pasidungog sa Dios nga atong gisimba si Jehova. Munay gihimo sa mga Israelinhon kanhi. Pero kumusta man ang mga katawhan sa Dios karon? Ang katong gustong moalagad sa Dios. Aron mahimo tang alagad sa Dios ug makabenepisyo ta niana, kinahanglan pud tang hinlo. Hinlo ang atong lawas ug hinlo pud ang atong sinina. Pananglitan, sa unsang paagi man ta kinahanglang hinlo, no? Aw, syempre manghunaw gyud ta kanunay, no, gamit ang sabon ug tubig. Sa dili pa ta mukaon, manghunaw ta. Sa dili pa ta mupunit og pagkaon, manghunaw ta gamit ang sabon ug tubig. Kung gikan ta sa kasilyas o gikan ta nga mag-ilis og diaper sa bata, amo gamit gihapon tag sabon ug tubig alang sa panghunaw. Kung gamiton nato ang sabon ug tubig sa pagpanghunaw, makabenepisyo ta. Makahatag ni natog kaayuhan kay ngano makasanta manig sakit ug gani makaluwas pa ni og kinabuhi. Makapugong pod ang pagkaylap sa mga kagaw, sa mga virus sama sa COVID-19 munang kita kanunay gyud ta nga gina-remind, no, nga maghugas og kamot kay ngano makatabang ni kanato ug makaluwas sa kinabuhi. Magpasidungog pud ta sa atong Dios nga gialagaran. Kumusta man sa mga sininaan nato? Kinahanglan pod natong regular nga labhan ang atong sinina, no? Kinahanglan pod kinihinlo og maayong tan-awon. Dili kinahanglan nga mahalon ang atong sinina. Ang importante, hinlo ni siya og makasaranganon. Kung buhaton ni sa katawhan sa Dios, makahatag ni kaayuhan sa katawhan ug makadayeg ta sa Dios nga Jehova. Nagiskutag bahin sa kahinlo, pero naa pa daytay anga ikonsiderar bahin sa kahinlo. Unsa man ni? Atong basahon gani ang na-record sa unang Korinto, no?
Atong basahon mga higala. Pwede ninyong isulat diha sa inyong mga gadget or sa gamit ang ballpen o papel ang atong mga gibasa nga mga teksto. Unang Korinto 14 nya verse 40, no? Naay nalangkit sa pagkahimong hinlo sa pisikal. Unsa man ni? Unang Korinto 14:40 nag-ingon, hinuon himua ang tanang butang nga may kahapsay ug pinaagig kahikayan. Ang pulong dinhi mga higala kuhaon nato ni consider nato ning pulong kahapsay, no? Gawas tingali nga paniguroon nato nga hinlo ta, paniguroon pud nato nga hapsay pud ni. Pananglita, no, mohimo ta examples. Tingali sa atong balay, sa atong mga sakyanan, no. Kanunay gyud natong ginawasingan ang atong sakyanan, atong balay ginalimpyuhan nato. Pero pidi pud tang mangutana sumala sa teksto, hapsay baning tan-awon? Kung naay bisitang mosulod sa akong balay or manghulam sa akong sakyanan, nagpadayag ba ni sa gisimba nako nga Dios? Unsa kay masulti sa mga silingan kung magtan-aw sila sa akohang balay o sa akohang sakyanan? Madayig ha nila ang Dios nga akong gisimba? Mapasidunggan kaha nako ang Dios nga akong gisimba? Nindot ning pamalandungon, no? Nalangkit dahil ni mga igsoon, dili lang ang kahinlo, apil pod ang kahapsay. Kumusta man kung bahin sa paglabay sa mga basura? No? Kita naagi tay mga basura. Unsa may angay natong himuon? Sakto ba o husto ba ang atong paglabay sa atong mga basura? Kung musunod ta mga higala, mga igsoon sa balaod sa gobyerno bahin sa pagpanglabay og basura, makatabang gyud ta sa komunidad. Muratag nagpractice sa paraiso, no? Kaya sa kahinlo, magtabang ta sa komunidad ug sa mga silingan nato, tabang pud din nato nila. Og kung makita ni sa mga tawo nga munay atong gihimo, unsa kay ilang pangunahuna sa atoa, maday gyud ang atong Dios nga gialagaran. Naapay lain nga i-consider mga igsoon, mga higala, another nga Bible text, no, sa unang Korinto na pud ta 14:33. Unang Korinto, gani nagibasa nato ang 14:40. Karon 14:33 na pud. Ang teksto nag-ingon diri sa unang Korinto 14:33, kay ang Dios usa ka Dios dili sa kasamok kundi sa kalinaw, sama sa tanang kongregasyon sa mga balaan. Ang punto nga atong kuhaon nga pulong dinhi kaning kalinaw. Ang Dios dili siya Dios sa kasamok kundi Dios siya sa kalinaw, no? Ang kalibutan karon lain-lain silang sukdanan sa kahinlo ug kahapsay. Pero kasagara, ang ilang sukdanan sa kahinlo ug kahapsay nagpasiugda sa espiritu sa kalibutan og gimanduan ni sa yawa. Og ang espiritu sa kalibutan bulag siya sa mga sukdanan sa Dios nga Jehova. Bulag siya sa sukdanan sa balaan nga Dios nga si Jehova. Busa kung gusto tang moalagad sa Dios nga balaan, ang atong kahinlo, ang atong kahapsay, asa man nato ibasi? Ibasi nato sa mga sukdanan sa Dios nga naa sa Biblia. Pananglitan, likaya nato ang mga estilo sa kalibutan, kaning mga sininaan, mga pamustura sa kalibutan nga daw hapsay tan-awon. Tingali kung mangutana ta sa kalibutan, muna na ilang hapsay, muna na ilang hinlo. Pero pwede tang mangutana sa atong kaugalingon. Kanibang akong sinina, kanibang akong pamustura nagpakitag maayong panghunahuna? Nagpasiugda ba ni ang akong sinina o akong pamustura sa panghunahuna sa kalibutan? Nindot kaayo nga atong pangutan-on kanunay ang atong kaugalingon. Kay kun ato ning himuon, makabenepisyo ta og mapasidunggan nato ang balaan nga Dios nga si Jehova. Unsa na may atong nakatunan, mga higala, mga igsoon? Nakatunan nato sa atohang pakigpulong ron ang bahin sa kahinlo sa lawas, sa sinina, apil ang balay ug sakyanan, no? Naglakip day sa kahinlo ang pagtino kun kini ba hapsay. Unya ang atong kahinlo ug kahapsay asa nato ibasi? Ibasi gyud nato sa sukdanan sa Dios nga balaan. Kung ato ning himuon kanunay, mga higala, mga igsoon, makabenepisyo gyud ta ug mapasidunggan gyud nato ang balaan nga Dios nga si Jehova. Nagisko ta padayon sa kahinlo. Ang kahinlo wala lang day nagtumong nga naata himuon. Pero naapod day tay isalikway. Part ni siya
sa pagkahimong hinlo. Kinahanglan naapod tay likayan. Unsa man ni ang angay natong likayan? Atong basahon ang giingon ni Jehovah sa Biblia sa unang Korinto, ikaduhang Korinto kapitulo 7 nya bersikulo 1. Ikaduhang Korinto 7:1. Unsa may angay natong likayan sumala sa giingon ni Jehovah nga balaan? Atong basahon mga higala sa ikaduhang Korinto 7:1 nag-ingon, busa mga hinigugma kay nabatunan man nato kini nga mga saad, hinluan nato ang atong kaugalingon sa tanang kahugawan sa unod ug espiritu aron mahimo tang mas balaan samtang nahadlok ta sa Dios. Atong makatunan sa teksto nga igsuon nga gusto sa Dios nga hinluan nato ang atong kaugalingon sa tanang kahugawan sa unod ug espiritu. Bino makapangutan na taon sa may kalainan aning pag-ingon nga hinluan ang atong kaugalingon sa tanang kahugawan sa unod ug espiritu. Ang pulong unod dinha nagtumong na siya sa makita sa atong pisikal nga lawas. Kung mag-ingon tag espiritu, nagtumong na sa dili makita, naglakip na sa atong hunahuna. So unsay gipasabot sa teksto? Bahin sa kahinlo. Gusto ni Jehovah nga kita mahigawas ta sa mga buhat nga makapahugaw sa atong lawas ug makadaot sa atong panghunahuna. Apil na siya sa kinahanglang likayan aron kita mahimong hinlo atubangan ni Jehovah. Unsa man ni nga mga buhat nga kinahanglang likayan kani makadaot sa lawas, makadaot sa hunahuna nga mga buhat. Naglakip ni mga higala sa mga bisyo nga nailhang makadaot sa lawas ug makadaot sa hunahuna. Apil ni sa kinahanglang isalikway sa usa. Pananglitan, unsa man nga mga bisyo ang kinahanglang likayan nga makadaot? Apil ni ang pagpanigarilyo, apil ang pag-abuso sa droga, o kaning makahubog nga ilimnon. Ang pangutana, nganong gusto man sa Dios nga balaan nga isalikway nato ni nga kanira man tingali ang akong bisyo, wa magpilaing bisyo. Ang rason mga higala, tungod kay lisod kaayo nga ang usa makahatag sa iyang tibuok pagkatawo nga pag-alagad sa Dios. Kanang bug-os nga pag-alagad sa Dios, lisod na niyang mahimo kung siya na-addict niya ng maong mga bisyo. Nganong lisod man kaniya nga makaalagad sa Dios? Kay kita nahibalo nga kining mga bisyuha makadaot sa lawas ug sa hunahuna. Kung madaot na atong lawas, madaot na atong hunahuna, unsa na maepekto sa atong pagpangatarungan sa atong paagi sa pagdesisyon? Maapektuhan gyud ang atong pag-alagad sa Dios. Isgutan nato ang usa niini kaning pagpanigarilyo, no, pagpanabako. Sumala sa report, ang ratio nga mamatay sa hinabako maoy 1:2. Sa duha nga hinabako, usa kanila mamatay. So 50% gyud no ang rate nga mamatay gyud tungod ana nga hinungdan. Unya matud pa sa Director General sa World Health Organization, mikomento siya bahin aning sigarilyo. Matud pa niya nga ang sigarilyo maoy minaramang pagkagamang produkto nga maghatag og igo lang gyud nga gidaghanon sa nikotina aron magiyan ang tigamit niini sa tibuok kinabuhi sa dili papatyon ang maong tao. So makita nato nga di gyud maayo ang resulta kung ang usa magiyan niining maong daotang bisyo. Dili maayo hugaw nga bisyo. Unya nahibaw-an nato nga ang pangunang hinungdan sa pag-atake sa kasing-kasing, sa stroke, kaning paghubag sa baga ug nagkalaing-laing kanser. Ilabi na ang kanser sa baga unsa hinungdan? Tungod aning pagpanigarilyo. Munang kun mamalandong ta, kun ang pagpanigarilyo makadaot, o samot nang makadaot ang pag-abuso sa droga o sa alkoholikong mga ilimnon. Munang hunahuna ta nga bisag wala day nato mabasa diha sa Biblia nga wala may mabasa nga bawal ang pagpanigarilyo. O may mabasa sa Biblia nga gidili ang pagpanigarilyo. Pero nahibalo ta sa rason. Nahibalo ta sa prinsipyo ni Jehovah. Nga dili siya gusto nga kita muhimo nining maong buluhatuna kay ngano gihigugma ta sa Dios. Makadaot ni nato. Dili ta makabenepisyo ani ug madaot pod ang atong relasyon sa atong Dios nga Jehovah. Munang apil na sa mga buta nga kinahanglan isalikway aron mahimo tang hinlo atubangan sa Dios. Unsa pay angay likayan? Sumala sa pagkahinlo, no, kinahanglan likayan pod.
Atong basahon ang laing teksto sa Kolosas kapitulo 3 nya bersikulo 8. Matikdi ang usa sa mga butang nga kinahanglan pud natong isalikway aron mahimo tang hinlo sa panglantaw sa Dios. Kolosas kapitulo 3 nya bersikulo 8. Kung andam na kini nag-ingon, apan karon kinahanglan isalikway ninyo kining tanan: kapungot, kasuko, pagkadautan, sakit nga sinultihan ug law-ayng sinultihan sa inyong baba. Unsay laing isalikway? Kaning mga butang nga gihisgutan dinhi sa teksto. Unsa may kalainan aning sakit nga sinultihan ug law-ayng sinultihan? Murag pare-pareha ra man ni. Bino, ang sakit nga sinultihan, ang Grigong pulong ani mo'y blasphemia. Munang ang pipila naghisgot bahin ani nga sinultihan, nagtawag ani mapasipalahong sinultihan. Kay ngano makapasipala ni nga sinultihan. Wala lang ning nagtumong batok sa Dios, kundi pidi puding maaplikar sa isig ka tawo. Kaning sakit nga mga sinultihan sama sa kanang sinultihan nga makadaot sa dungog, kaning mga sinultihan nga makapaubos og dignidad, mga sinultihan nga makapainsulto, apil ni sa kinahanglang isalikway. Unya, kumusta man kaning law-ayng sinultihan? Unsa man po'y gipasabot niini? Naglakip ni sa mga dili hinlo nga mga sinultihan. Kung balikan nato ang kahimtang ni Apostol Pablo, common kay ni sa iyang panahon sa mga teatro aron nga malingaw ang mga tao. Pero karon ginahimo pud ni sa daghang mga tao sa kalibutan. Kanang giisip nila nga istorya nga makalingaw, pero nagpasiog dadi ay og immoralidad. Unsa man ni, naglakip ni sa mga istorya nga kana bitang dubli og kahulugan. Kanang gitawag sa kadaghanan nga green jokes, lakip ni sa law-ayng sinultihan. Unsay angay buhaton? Isalikway ni nga mga sinultihan. Kay ngano, makahugaw ni sa atong hunahuna ug makadaot ni sa atong relasyon kang Jehova. Bino nagisgot daghang mga butang, mga higala, bahin sa kahinlo. Kumusta man kung pananglitan naminaw taron, nasusi nato sa atong kaugalingon nga murag naa may mga butang nga akong nahimo nga kinahanglan likayan. Tingali nagunahuna ka, nakagamot na ni kanako, murag lisod na ko magbiya ani. Magunahuna ba ka nga dili na gyud ka magbag-o? Magunahuna ba ka nga dili na gyud ka makaalagad sa Dios nga balaan? Ayaw gyud na hunahuna. Dili gyud na mao ang gusto sa Dios. Pamalandunga ang kahimtang ni Apostol Pablo kanhi. Nakahimo pud siya hugaw nga mga buhat. Pero unsa may nakatabang niya? Madasig gyud ka sa giingon niya sa Pilipos kapitulo 4. Paliho gani. Pilipos kapitulo 4 unya bersikulo 13. Kung unsay nakatabang kang Apostol Pablo sa paghimo og mga butang nga makapalipay sa Dios ug pagbag-o kaniya. Ang teksto nag-ingon sa Pilipos 4:13, na ako'y kusog sa pag-atubang sa tanang butang, tungod kaniya nga naghatag nakog gahom. Unsay nakatabang kang Apostol Pablo? Gahom sa Dios, ang balaang espiritu sa Dios. Munang makasiguro gyud ta nga tabangan ta sa Dios nga Jehova. Makasiguro ka nga tabangan ka sa Dios nga Jehova nga mahimo kang hinlo sa iyang atubangan. Sa atong panahon karon daghan tag mga nabati o nakita nato or nadungga nato gyud nga natabangan nga mahimong hinlo pinaagi sa kasulatanhong mga publikasyon nga gitagana sa mga saksi ni Jehova. Gani makita nato ang ilang kasinatian diha sa website nga jw.org. Kung inyo nang i-click nga website, inyo nang i-search ang jw.org, unya i-click ninyo ang bahin kanamo nga seksyon, dayon mga eksperyensya, dayon ang Biblia makabag-o sa kinabuhi. Daghang mga eksperyensya din ha nga mutabang nato nga daghan ay ang mga tao sa una nga hugaw pero natabangan sa pulong sa Dios. Moralita og usa ka experience, no? Ang usa ka experience ni Dimitri. Kani si Dimitri palainom, palahubog gyud kaayo. Unya ang iyang trabaho electrician, unsa may isweldo sa iya ha? Ang isweldo sa iya ha ilimnon pod. Munang nagiyan gid siya niining maong hugaw nga bisyo. Unsa may komento sa iyang asawa? Ingon sa iyang asawa nga sama daw nga nagpuyo siya sa bulkan, duol sa bulkan. Nganuman, kay kung dili mahubog si Dimitri, buutan kaayo. Maayo kayong tao, matinabangon,
Maayo gyud, wa kay ikasaway. Pero sa dihang mahubog na gani si Dimitri, mausab na gyud ang tanan, murag bulkan, no, nga mausab gyud ayo, no. Munang kani nga bisyo nga naa kang Dimitri, naapektuhan ang iyang asawa. Giantos gyud ni sa iyang asawa sulod sa daghan nga katuigan. Pero unsa may nakatabang? Sakto, ang Biblia, ang pulong sa Dios ug ang balaang espiritu ni Jehova. Sa unsang paagi man nahitabo to? Naay nanuktok. Ay nanuktok nga mga saksi ni Jehova. Sa ngadto-ngadto nadasig ang asawa, nagpa-Bible study. Pero si Dimitri wala pa gyud siya nagpa-Bible study. Pero niabot ang panahon nga na-depress. Na-depress pag-ayo si Dimitri unsa ingon sa iyang asawa? O pagbasag Biblia, pag-ampo sa Dios, pangayong tabang sa Dios. Gihimo man na ni Dimitri. Amo to'y sinugdan sa pagbag-o ni Dimitri. Karon, kumusta naman si Dimitri tungod sa iyahang paghangyo sa Dios sa tabang? Maayo na kayong tao, hinlo na siya sa atubangan sa Dios. Kinsa may nakabenepisyo, siya mismo. Apil ang iyang pamilya, nakabenepisyo niya na gani dumala na siya family worship ug nalipay ang iyang pamilya. Kung tanaw nato di sa atong mga screen, no, makita nato din ha ang before ug after ni Dimitri. Si Dimitri ang iyang gihawiran din ha. Ilimnon gyud, no? Pero sa dihang siya nabag-o, gitabangan siya ni Jehovah, unsa na may iyang kahimtang, lahi na pud ang iyang gihawiran. Ang mga publikasyon na, ang pulong sa Dios, ang Biblia. Makita gyud nato sa iyang naong ang kalainan sa diyang siya nahinlo na atubangan sa Dios. Munang sa katapusan sa maong video, si Dimitri miingon siya, malipayon ako, malipayon kaayo. Unsa mang leksyon ato makatunan? Bisag magunahuna ta nga dili na gyud ta magbag-o, basi magunahuna ta nga di na man gyud ko makaalagad sa hinlo nga Dios. Malipay kaayo ta ug malipay gyud ang Dios nga motabang nimo, nga makaalagad kaniya sa hinlo nga paagi. Ang balaang espiritu ni Jehova motabang gayud kanimo. Pero kumusta man kung nahinlo na ta? Tingali nagsugod na tag-alagad sa balaang Dios. Unsa may atong determinasyon? Magmadeterminado ta mga igsuon nga magpabilin gyud tang hinlo atubangan ni Jehova. Makatabang nakot nato ang gihisgutan sa ikaduhang Korinto 13:5. Gihisgutan diya sa teksto nga atong susihon kanunay ang atong kaugalingon aron masiguro nato nga wala ta maimpluwensyahe sa mga sukdanan sa kalibutan. Makatabang pud nato nga magpabilin ta sa kauban nga hinlo. Dili gyud nato tugutan nga madaldal ta sa pakig-uban niadtong mga tao nga nagbuhat og hugaw nga mga buhat. Makigsuod lang ta niadtong hinlo nga mga katawhan. Niadtong nagpasidungog sa Dios. Pero usahay basig mo bati ta nga pakyas. Basig mo bati ka nga tungod sa imuhang nahimo, mubalik na pud ang maong gana, ayaw gyud og surrender. Ayaw tuguti nga ang pagbati nga pakyas ka, dili ka takos, mupugong nimo sa pagsimba sa Dios. Pagampo, pangayog tabang sa Dios. Isulti kaniya ang imong kabalaka. Sama nga si Dimitri gitabangan, tabangan pug ka sa Dios. Hinumdumi nga si Jesus naghatag sa iyang kinabuhi para ta mapasaylo, di ba? Para ta mahinlo. Munang ang halad lukat ni Jesus, garantiya na siya nga pasayloon gyud ta sa Dios. Ug tabangan ta niya nga makaalagad niya. Busa magmadeterminado ta kanunay nga magpabiling hinlo. Sama sa giingon ni Dimitri, sa diyang siya nahinlo na, unsa may iyang gibati, ingon niya, malipayon ko, malipayon kaayo. Kung ato ning paningkamutan nga himuon, makabenepisyo ta, makapribilehiyo ta nga makaalagad ug mapasidunggan ang atong hinlong Dios nga si Jehova. Ingong resulta, magmalipayon gyud ta, maangko nato ang panalangin sa Dios karon ug hangtod sa hangtod. Daghang salamat, Brother Artieda, sa imong makapadasig kaayo na pakigpulong. Ug among nasabtan ang kahinungdanon sa pisikal nga kahinlo ug kahapsay sa pagpasidungog kang Jehova ug diha sa pag-alagad kaniya. Beno gipasalamatan sab ang mga kaigsuonan o mga bisita o mga Bible study nga nagpabilin nga atentibo sa atong panagkatigom. O kita gidapit gihapon mga igsoon, no, mga bisita sa pagtambong sa sunod semana na samang oras, samang adlaw aron makapahimulos na punta sa binasi sa Biblia nga pakigpulong. Beno,
Mutabok ta sa sunod nga programa sa atong tigom karon maigsoon, no, ang pagtuon sa bantayan ng turi, ug atong tawagon si Brother Ariel Dasa sa pagdumala niini. Sa pagsugod sa ikaduhang bahin sa atong panagkatigom ang pagtuon sa ang bantay ng turi, ang tanan gidapit nga muduyog sa pag-awit sa awit numero 102 nga may uluhan tabangi ang mga maluya. Ang lyrics niini nga awit makita din sa inyong mga screen ug ato ning kantahon duyog ang madungog nga musika. Sa makausap pa, welcome mong tanan mga igsuon o sa among mga bisita sa ato ang pagtuon sa ang bantayan ng turi. Ang atong tun-anan karon mao ang ika-39 nga tun-anang artikulo nga may uluhan sa dihang ang atong minahal mubiya kang Jehova. Kini nga uluhan gibase sa Salmo 78 bersikulo 40 nga nag-ingon kanunay gyud nila siyang gipasakitan. Kasi atong dahumon nga makatunan gikan niining maong tun-anang artikulo. Kung inyo hang tan-awon ang sumaryo niining nga tun-anan, mao ni ang punto nga gihisgutan. Makapag-uol gyud kaayo dihang ang atong minahal mubiya kang Jehova. Kung nag-uol ta, kumusta pod ang pagbati ni Jehova sa dihang mahitabo ni? So, mao na ang usa ka punto nga atong konsiderahon niining nga artikulo. Nya gawas ana hisgutan pud nato ang praktikal nga mga butang nga mahimo sa matinumanong mga miyembro sa pamilya aron maminusan ang ilahang kaguol ug magkapabiling lig-on sa espiritual. Masayran sab nato kung sa unsang paagi ang tanan diha sa kongregasyon makahupay ug makasuportar sa pamilya. Matigdi mga igsuon kay naatay basahong mga teksto unya human unya sa atong pagtuon. Tulo ka mga teksto ang ato ang reviewhon kung unsay punto nga atong nakatunan. Kanang Salmo 78 verse 40 to 41, Salmo 32 verse 6 to 8 ug Hebrewhanon 12 verse 11.
So reviewon nato ang mga dagkong punto nga atong makatunan gikan sa maong tulo ka mga teksto. Karon gihangyo mong tanan or gidasig mong tanan nga makigbahin sanglit kini mao ipangutanag tubag na paagi espirituon. Kauban nato karon si Brother Jonathan Ibanez sa pagbasa sa mga parapo. Palihog ato siyang sundan samtang iyang basahon sugod sa parapo 1. Duna ka ba'y minahal nga na dispelo? Makapag-uol kayo na. Sa dihang ang akong maunungong bana namatay human sa 41 ka tuig namong kaminyoon, niingon ang sister nga si Hilda. Abi na kog mao na to ang pinakasakit nga kasinatian. Pero sa dihang ang akong anak biya sa kongregasyon, sa iyang asawa ug sa iyang mga anak, labaw pagyud ni ana ang kaguol nga akong gibati. Salamat. Pangutana sa parapo 1, unsay gibati sa pipila sa dihang nadispelo ang ilang minahal? Palihog sa Mupon and Kiranti family. Mag-uol o maluya. Okay, Umasakitan. salamat Jacel no, sa imuhang tubag. Sister Arian Cagadas, palihog. Tinuod gitong gitubag ni Jacel mag-uol og maluya gani usa ka sister miingon siya nga sa dihang ang iyahang bana sa 41 ka tuig nila nga kami niyo namatay. Abi niya og mao na gito ang pinakasakit nga kasinatian na iyahang na-experiensyahan. Pero napa di ay mas sakit adto dihang ang iyang anak mibiya kang Jehovah, mibiya sa iyang asawa ug sa iyang mga anak. Labaw gid kuno nga kaguol og kasakit ang iyang gibati. Okay, salamat kaayo no mga igsoon. Siguradong sakit gid na nga kasinatian. Pero kumusta pud ka si Jehovah? Unsa pud kay iyang pagbati kung mahitabo pud ni nga mga kahimtang? Ipabasa nato ang parapo 2 ug 3. Hunahuna ang kaguol ni Jehovah sa dihang ang pipila niya ka anak nga mga anghel mibiya kaniya. Ug imagina ang kasakit nga iyang gibati dihang nakita niya ang iyang minahal nga mga katawhan, ang mga Israelinhon, nga subling-subling nirebilde kaniya. Makasiguro ka nga ang atong mahigugmaong langitnong amahan, masakitan sab, sa dihang ang imong minahal, mubiya kaniya. Masabta niya ang kaguol nga imong bation. Mabination niyang itagana ang pagdasig ug tabang nga imong gikinahanglan. Nining artikuluha, atong hisgutan kung unsay atong mahimo aron madawat ang tabang ni Jehovah dihang ang atong minahal muhunong sa pag-alagad kaniya. Susihon sab nato kung sa unsang paagi makatabang ta sa uban diha sa kongregasyon nga nagatubang niya nga kahimtang. Pero hisgutan una nato ang negatibong panghunahuna nga angay natong likayan. Daghang salamat. Basahon nato ang Salmo 78 versikulo 40 ug 41. Matikdi kay usa ni sa mga teksto nga atong hisgutan unya agi review. Atong ipabasa ang teksto sa kang Brother School palihog. Kanunay gyud silang meribilde kaniya dito sa kamingawan ug kanunay nila siyang gipasakitan dito sa desierto. Subli-subli nilang isulayan ang Dios ug ilang gipaguol ang balang usa sa Israel. Daghang salamat sa pagbasa, Brother School. Sa pangutana, sumala sa Salmo 78, 40 ug 41. Unsay bation ni Jehovah dihang ang iyang mga alagad mubiya kaniya? Palihog sa koneksyon ni Brother Gatsalian. Si Jehovah mubati og kaguol sa dihang ang iyang mga anak nga mga anghel mibiya kaniya. Dayon nasakitan po si Jehovah sa dihang ang mga Israelinhon balik-balik nga mirebilde kaniya. Mausab karon kung dunay mobiya sa organisasyon ni Jehovah, nasakitan si Jehovah ug iya masabtan kung unsay gibati sa pamilya nga nasakitan. Okay, salamat kaayo Sister Jing Gatsalian. Dili ra day kita masakitan no, mas nasakitan pa din si Jehovah.
Karon unsa may atong hisgutan ni ining artikulo ha, no? Na ay mga punto din ha sa paragraph 3. Aron matagatag ideya sa sunod natong hisgutan aning artikulo ha. Kay masakitan man ta, masakitan po si Jehovah. So, unsa may atong hisgutan, palihog daw sa hingpit family. Niining artikulo ha atong hisgutan kung unsay atong mahimo aron madawat ang tabang ni Jehova dihang ang atong minahal muhunong sa pag-alagad kaniya. Salamat. Unsa pa? Palihog sa connection sa Mupon and Karanti family. Susihon sab nato kung sa unsang pagi makatabang ta sa uban diya sa kongregasyon nga nagatubang ni ana nga kahimtang. Okay, salamat kaayo, Brother John Paul Kirante. Pero sa dili pa nato hisgutan tong duha nga gikomento nga mga punto nga kadto nato aning artikulo, hisgutan na nato ang negatibong panghunahuna nga angay natong likayan. Kaning pagbasol sa kaugalingon. Pabasa nato ang paragraph 4. Sa dihang ang usa ka minahal nga anak mubiya kang Jehova, sagad maghunahuna ang ginikanan nga unta duna pa sila'y gihimo aron matabangan ng ilang anak nga magpabilin sa kamatuoran. Human madisfelo ang niyang anak nga lalaki, ang brother nga silok ningon. Gibasol nako ang akong kaugalingon. Daman-damanon pagani ko tungod sa pagsigig hunahuna ni anak. Usahay muhila ko ug mag-uol pag-ayo. Si Elizabeth, sister nga nagatubang og sa susamang kahimtang, sagad maghunahuna. Unsa may akong sayo? Kibati nako nga napakyas ko sa pagsilsil sa kamatuoran diha sa akong anak. Salamat sa pagbasa. Sa dili pa nato tagdo ng pangutana sa paragraph 4. Ato nang komentuhan ang hulagway no nga konektado sa paragraph 2 ug 3. Atong na laktawan ning picture din no. Kinsay makahatag og komento sa hulagway. Sister Cagadas, palihog. Makita nato ba sabta nato sa hulagway ang kasakit sa inahan sa iyahang mga anak dihang ang membro ang haligi sa ilahang pamilya, ang ulo sa ilahang pamilya, mao gid mismo ang mibiya kang Jehova, mibiya sa ilaha. So pati ang reaction sa mama dili kuan gyud kanang masulubon gyud kaayo. So makarelate gyud ta aning tanan no kung naay mobiya sa ato alabaw na gid mismo si Jehova nga Dios nga makarelate siya kasi sumala na sa gisgutan balik-balik mamibiya ang iyahang pinili nga katawhan sa iyaha balik-balik na mibiya sa iyaha so samot gid si Jehova makarelate ana natin. Okay, salamat kaayo Sister Cagadas. Matikdi sa sunod nga mga parapoon niya kay atong mahisgutan sa unsang paagi natabangan kining moong pamilya. Karon ato nang hisgutan ang pangutana sa paragraph 4. Unsay gibati sa daghang ginikanan dihang ang ilang anak mibiya kang Jehova? Palihog sa connection ni Sister Sabanal. Dili jud sayon ang ma-feel sa mga ginikanan dihang ilang anak mobiya kang Jehova. Sama sa amahan nga silok, grabing basol niya sa iyang kaugalingon. Kanunay siyang daman-damanon o magsigi siya ko ano kanang hilak nya naay time nga muhilak siya umugool pag-ayo. Lain pod si Elizabeth same ni Luke kibasol pod niya iyang self kay gibati niya nga pakya sa pagsilsil sa kamatuoran diha sa iyang anak. Okay, salamat kaayo Sister Sabanal. Brother or Sister Gatchalian, palihog. Murag natural o normal gini sa usa ka ginikanan nga mubatig guilty, mo feel guilty gyud ta no kung kanang murag mibati ta nga nagkulang ta ba. Sa Tagalog pa, saan kaya ako nagkamali?
Magani bation sa ginikanan. So normal gid na nga mubati ta nagkulang ta kun pananglitan no mo tipas gyud dalan ang atong mga anak. Okay, salamat kaayo, Brother Gatchalian. Karon kinsa man gyud ay ang angay ang hinungdan or kinsa man gyud sayop kung mahitabo ni sa usa ka pamilya. Angay bang basulon gyud sa ginikanan ang ilang kaugalingon. Kita natong dugang sa para po 5. Angay natong hinumduman nga gihatagan ni Jehova ang matag usa ka nato og kagawasan sa pagpili. Nagpasabot ni nga makapili ta kung sundon ba nato siya o dili. Ang pipila ka batan-on nga wala magdako sa ginikanan nga maayog ehemplo pipili sa pag-alagad kang Jehova og nagpabiling matinumanon kaniya. Ang uban kansang ginikanan naningkamot pag-ayo sa pagdako kanila sumala sa mga prinsipyo sa Biblia ibiya sa kamatuoran dihang dako na sila. Busa ang matag usa ka nato mao gyud mo desisyon kung moalagad bata kang Jehova. Kung nagul ka kay ang imong anak bibiya kang Jehova, ayaw huna-hunaa nga imo nang sayo. Salamat. Pangutana sa para po 5. Kung ang usa ka tawo mobiya kang Jehova, kang kinsa nang sayo? Brother Rene Akdal, palihog. Kung mag-uol ka nga imo anak mo biya, ayaw kunaw naa nga imo nang sayop. Kaya matag usa na to, mao maging mo desisyon kung molagad bata kang Jehova o dili. Numduman na to nga ihatagan ta ni Jehova ang matag usa og kagawasan sa pagpili. Sa to pa makapili ta kung sundon ba nato siya o dili. Okay, salamat kayo, Brother Akdal. Brother Hope Archeda, palihog. Tinuod yun na kay ug comforting kaayo ni sa para sa mga ginikanan nga dunay kanang mibiya nga mga anak kay naman po'y mga anak baya mga batan-on nga wala na tudloi, wala na giyahe og insakto sa mga ginikanan pero nahimo man gihapong maayong alagad ni Jehova. So ebidensya na siya nga ang matag usag yun ang gapili nagahimo og desisyon. Okay, salamat kayo, Sister Daryl Archeda. So, kumusta po kaha kung ang ginikanan mo ay mubiya? No? Unsa po bation sa mga anak? Isigutan nato sa para po size. Sahay, ang usa ka ginikanan mobiya sa kamatuoran ug bisan ang iyang pamilya. Sakit kayo ni para sa mga anak, kinsa nag-isip sa ilang ginikanan, ingong ehemplo. Si Esther, kansang amahan na dispelo mingon. Pirmi kong maghilat. Kay naamguhan ako nga dili anam-anam ang iyang pagbiya sa kamatuoran. Tinuyo siyang midesisyon nga mobiya kang Jehova. Gimahal nako si Papa. Busa sa dihang na dispelo siya, pirmi kong mabalaka sa ihang kahimtang. Naka-eksperyensya pagani ko mga panic attack. Salamat. Sa pangutana sa para po size, unsa kahay bation sa anak kung ang iyang ginikanan mubiya sa Dios? Palihog, Brother Kier Iskol. Tahay ang usa ka ginikanan mubiya sa kamatuoran ug bisan sa iyang pamilya. Sakit kaayo ni para sa mga anak kinsa nag-isip sa ilang ginikanan ingong ehemplo. Okay, salamat kaayo, Brother Iskol. Brother Akdal, palihog. Kita na to no sa ibasa nga naka-experience sa iba. Para nila sama daw gumuho ang mundo. Maka-experience lang panic attack. Kaliman ka, mawadaan ka og ginikanan, mawadaan ka provider, depender o comforter, tigid sa yun. Unang ang maka-experience ni pangyud na dili gid basta-basta munay mo biya nga ginikanan ni Jehova. Salamat, Brother Akdal. Brother or Sister Archeda, palihog. Siyempre ginahuna gid sa mga anak nga ilang ginikanan ang mugayad nila kanang
good example sa ila, pero ang ilang ginikanan hinuon naghimo niya na comforting kayo ang Salmo 27 Gs nga daghan sa mga alagad ni Jehova nga mga batanon, wala pud sila biyain ni Jehova bisag ang ilahang tawhanong amahan bibiya, pero si Jehova ang nagsagop nila og padayon silang nagmalipayon hangtod ron. Okay, salamat kaayo, Brother Archeda. Salamat po sa pagtagad sa hinungdanong punto sa visitar nga teksto. So nasabtan na to karon ang pagbati both sides sa parents o sa mga anak kung tunay mabiya sa pamilya. Kumusta man pod sa pagbati ni Jehova? Ato nang hisigutan sa parapo 7. Mga batanon, kung madespelo ang usa sa inyong ginikanan, masakitan pod mi. Makasiguro mo nga nahibalusab si Jehova sa kasakit ng inyong gibati. Gimahal mo niya o nalipay siya nga nagmaunungon mo kaniya. Ug kami nga mga igsuon ninyo sa pagtuo, nalipay sa hinungdoy mi pod nga dili kamo ang responsibilidad sa desisyon sa inyong ginikanan. Sa gisgutan ganina, gihatagan ni Jehova ang matag usa o kagawasan sa pagpili. Ug ang matag dedikado o bautismong individual, kinahanglan magpas-an sa iyang kaugalingong responsibilidad. Salamat sa pagbasa. Pangutana sa parapo 7. Unsay pagbati ni Jehova sa mga batanon kansang ginikanan na dispelo? Palihog, Sister Arian Cagadas. Makasiguro ang mga batanon nga si Jehova na hibalugyod sa kasakit nga ilang gibati sa dihang ilang mga ginikanan na dispelo. Busa si Jehova nga Dios maningkamot gid siya nga tabangan ang mga batanon aron ang kato nga kasakit mahimo nga mug-an kaan. Okay, salamat kayo, Sister Cagadas. Sa pahihinumduman sa mga batanon. Sa Hingpit family, palihog. So angay po ning hinumduman sa mga batanon nga ay mahal po sila ni Jehova. Kung nalipay siya nga nagmaunungon siya kanila. So mo nay makapadasig kaayo no nga hinumduman ana sa mga batanon katong yang ilang mga ginikanan mibiya kang Jehova. Okay, salamat Brother Eliazar Hingpit. Palihog sa connection ni Brother Lapiñas. Makasiguro po ang mga batanon ang ilang ginikanan ni biya ng Jehova. Dili sila pasagdan sa kongregasyon at timanon gid sila sa mga ansya. Salamat no sa dugang punto, Brother Edwin Lapiñas. Palihog sa connection ni Brother Inarsao and family. Angay po hinumduman sa mga batanon ang mga anak nga dili sila responsable sa desisyon sa ilang mga ginikanan. Okay, salamat kayo no. Karon unsa may mahimo sa mga membro sa pamilya nga matinud-anon bisan pag dunay usa nga mobiya kang Jehova. Isgutan nato ang hinungdanong punto ana diha sa paraporso. Kung ang imong minahal mo biya kang Jehova, natural lang nga maglaom ka nga moabot ang adlaw nga mobalik siya kaniya. Samtang magpaabot ni ana, unsay imong mahimo? Pwede nimong paligunon ang imong espiritualidad. Kung buhaton nimo kana, makapakita kag maayong ehemplo sa ubang membro sa pamilya. O tingali, bisan ni adtong nadispelo. Mapatunan sa nimo ang kusog nga ikinahanglan. Ang paglahutay sa kasakit nga imong gibati. Isgutan nato ang pipila ka praktikal nga butang nga imong mahimo.
Salamat. Pangutana sa para po. So, unsay mahimo sa matinumanong mga membro sa pamilya samtang magpaabot nga ang ilang minahal mubalik kang Jehova. Palihog, Sister Jenny Lapiñas. Ang maayong himuon maoy pagpalig-on sa espiritualidad aron makapakita og maayong ehemplo sa ubang miyembro sa pamilya ug bisan niadtong nadispelo. Unya, kung ligon ang espiritualidad makahatag ni kusog nga gikinahanglan panahon sa kasakit ug kagol nga gibati. Okay, salamat kaayo, Sister Lapiñas. Napuntay punto nga makuha gikan sa kahon nga balik kang Jehova. Kasi gustong makakomento anang kahon nga balik kang Jehova. Palihog, Sister Geraldine Sabanal. Diri sa kahon makita nato nga si Jehovah nag-awhag gyud sa mga nadispelo nga mobalik gyud sila kang Jehovah. Kay si Jehovah madagayaong magpasaylo. Bugos jud ang iyang pagpasaylo niadtong mga nakasala nga nagbag-o. Gani matud pa dinhi tabangan niya sila nga masagubang ang mga kabalaka o kahiubos ug tabangan pud niya sila nga makabatog kalinaw nga maoy resulta sa hinlong konsensya. Okay, salamat kaayo. Napay punto diha nga inyong nakitang mapuslanon na makapadasig, brother or sister Kirante, palihog. Amo pun. Makita po nato karon nga ang atong kalibutan gubot na kaayo og nasayod ta nga dul na kayang Armageddon nya wala ta kabalo nga basin ugma ug saka ang kahimtang buhay pa ba ta ugma o kana nga mga kahimtang ba. So giawhag gyud ni Jehova nga gusto niya ang matag usa katong nibiya kaniya mobalik gyud niya kay gusto niya nga ang matag usa maluwas. Okay, salamat kaayo. Nya diha sa Hulagway say atong makatunan ana. Kung ato ng pamalandungon. Palihog, Brother Akdal. Kining hulagway perfect kining illustration ni Jehovah ba. Nga kana unay mawala sa mas karniro bitaw sa ka shepherd wadan sa karniro pangitaon giniya. Nag-comfort po ni sa gibiyaan ginikanan man asawa bana man gibiyaan kay nadispilo nga naagi kay kayan si Jehovah nga iyang gusto niyang mobalik yun ang usan niya kaalagan nga kanhi nawala. So comforting ni siya ngadto sa ibiyaan og naghatag po ni higayon sa mibiya nga mobalik kay si Jehovah andam mudawat. Okay, salamat kaayo no. Salamat kayo mga igsuon sa inyong mga komento. Hinita sa sunod nga subuluhan ang imong mahimo aron magpabiling lig-on ang imong espiritualidad. Pabasa nato ang para po 9. Padayon na ang maayong spiritual nga rutina. Importante kaayo nga padayon nimong lig-onon ang imong kaugalingon o ang ubang miyembro sa pamilya. Sa unsang paagi mahimo nimo kana? Pangayog kusog kang Jehova pinaagi sa pagpadayon sa imong rutina sa pagbasa sa pulong sa Dios o pagpamalandong niya. Ngayon man sa pagtambong sa mga tigong. Si Joanna kansang amahan o igsoong babayi nibiya sa kamatuoran niya. Mubati kog kalinaw sa hunahuna dihang magbasa ko bahin sa mga karakter sa Biblia. Sama kang Abigail, Esther, Job, Jose, ug Jesus. Ang ilang ehemplo nakadasig ug nakatabang nako nga magmapositibo. Nakadasig sab kaayo nako ang atong orihinal nga mga kanta. Salamat sa pagbasa. Ang pangutana sa para po 9 nag-ingon, sa unsang mga paagi mapalig-on ka ni Jehova. Palihog sa Hingpit family. Padayon na ang maayong spiritual nga rutina. Okay, salamat. 30. Samantong maayong spiritual nga rutina nga angay padayunon.
Sister Cagadas, palihog. Usa niini kaning maayong rutina sa pagbasa sa pulong sa Dios. Mao ni siya ang Biblia. Kinahanglan nga dili ay wadon kung moagi ka kanang pamilya or makapasubo nga mga sitwasyon sama sa pagbiya sa pamilya kang Jehova, kaning pagpadayon nga pagbasa sa Biblia adlaw-adlaw makatabang ni siya. Nya nakit na pud ang pagkamalandong niya. Kapin na pud ang pagtambong sa mga tigom. Ani si Joanna diha nga iyang igsuon nga babae ug iyang amahan bibiya kang Jehova nga Dios. Mibati siya kalinaw sa unang huna dihang gibasa siya sa mga karakter sa Bible sama kang Abigail, Esther, Job, Jose o Jesus. Nakadasig ko niya ug nakatabang ko niya nga mahimo siya nga magpapositibo. Okay, salamat kayo, Sister Cagadas. Sa pagpupwedeng makatabang sa Hingpit family, palihog. Makatabang punigdako kang Joanna kanang pagpaminaw sa mga original nga mga kanta. So, dili lang day nato ni isipon nga walay pulos, kundi mapuslanon kayo ni makahatag kani og kadasig sa matag usa nato. Tinuod na, no? Salamat kayo, Brother Hingpit. Brother or Sister Gatchalian, palihog. Makapadasig pud kayo ning mga teksto na niya sa kahon, no? Gani kung matigdan nato dinhi, mga 5 gini ka teksto ning gikan sa Salmo. Nalitan kining Salmo 30 Gs, nagpasalig ni nga si Jehova mutabang. Salmo 34:4 si Jehova mutubag. Nya dili masayang ang atong mga luha. Nanindot kay ni nga mga teksto nga makatabang nato na magpabilin nga malig-on bisan pa tuod og dunay mibiya nga atong minahal sa kinabuhi. Okay, salamat kayo, Brother Gatchalian. Karon unsa pa gyud dugang makatabang nato para magkapabilin tang lig-on sa espiritual. Sigutan natong dugang na sa parapujis. Sulti kang Jehova ang tanan nimong kabalaka. Dihang mag-uol ka, ayaw hunong sa pag-ampo kaniya. Ang iyo ang atong mahigugmaong Dios, nga tabangan ka, nga masundog ang iyang panglantaw sa imong kahimtang, ug hatagan kag lawom nga pagsabot ug tudloan sa dalan nga angay nimong laktan. Siyempre, sakit tingali para nimo nga isulti kang Jehova kung unsa gyoy imong gibati. Pero si Jehova makasabot gyud sa imong gibating kasakit. Gimahal kaniya pag-ayo o giawhag kaniya nga ibubo ang imong kasing-kasing kaniya. Okay, salamat sa pagbasa. Basahon nato mga igsuon ang Salmo 32 verse 6 to 8. Matikdi kay mao ning ikaduhang teksto nga atong reviewon unya. Matikdi ang hinungdanong punto ani. Ipabasa nato kang Brother Mark Steve Akdal, palihog. Tungod niini, ang tanang maunongong muampo kanimo, samtang makaplagan pa ka. Unya bisag ang baha dili makaabot kaniya. Ikaw ang akong taguanang dapit. Panalipdan ko nimo gikan sa kasakitan. Palibutan ko nimo malipayong mga hugyaw sa kaluwasan. Hatagan ka nakog lawom nga pagsabot ug tudloan sa dalan nga angay nimong laktan. Tambagan ka nako samtang nagatan-aw ko kanimo. Salamat, Brother Akdal, sa pagbasa. Ang utana sa G, sa unsang paagi ang Salmo 32 versikulo 6 hangtod sa 8 makatabang nato sa paglahutay sa atong kaduol. Palihog sa Tulabing family. Sahay kay kung naa sa kagulang tao, wala na sa iyang una nga napabay makaupay niya. Maupang yung nauna ba kung napabay kay gayunan nga mawala yung kaguol. Mga kiling salmo dako kini sa tabang kay sumala ni nga teksto. Palawmon ni Jehova tong pagsabot.
tudloan sa dalan nga angay nimong laktan. Di anak kanindot ani kay sa dihang moampo ta ni Jehova. Ingon gali dinhi nga bisan ang baha dili mo abot niya, dili mo dasmag atong naguol. So nanoy dakong panalipod. Kunya kani pong sa ubos nga tambagan kanako samtang nagatan-aw ko nimo. Nindot kayo di siya nga pulo kay kada bitong tudloan ta, nalitan tudloan ta gadget. Lahi sa igo ra ka tudloan kaysa naggitan-aw jud ka sa nagtudlo. Pero pag dali ra kang makamao magkakaton kung naagit siya sa diyang nagtudlo. So masabtan nato nga sa dihang moampo ta ni Jehova mudagop ta magpatabang ta niya. Makalaom gyud ta nga mahupayan ang gibati nato nga kaguol. Okay, salamat kayo no, Brother Tulabing, sa pagsiuga sa mga punto sa teksto nga gibasa. Anong dili palihog sa mupon ang Kiranti family? Gidugangan pag yun na ni Huba, no? Dinhi sa Salmo sa 62, 7 ug 8. Gusto gyud ni Huba nga atong mga gibati, kabalot nga gimahaltan niya, kini nga atong mga gibati nga kasakit, mga pag-antos unsa pa. Gusto niya nga ibubo gyud ngadto niya. Ang pagbubo day nagpasabot day nga ihabwa nato tanan nga naa sa atong kasing-kasing kabugat, kabalaka o mga pag-antos ato nang ihatag kang Jehova. Makadahom ta sumala sa teksto ganiha nga makadahom dayta nga si Jehova maghatag pud nato lawom nga pagsabot makabalot ta unsay angan itong buhaton. Okay, salamat kayo, Brother Mupon. So, dili kita mataha no nga ibubo kan Jehova ang atong pagbati. Kay siya mo nag-agda nato nga himuon na. Brother Lapinyas, palihog. Ganong dili ta magpanuko sa pag-ubo sa atong kasakit o gibati ngadto kang Jehova kay ang Exodo 34:6 nagpasiugda nga si Jehova mabination kaayo. So andam siyang modawat sa atong mga kasakit nga atong gibubukan niya. Okay, salamat kayo no, mga igsoon. Brother or Sister Archeda, palihog. Ya, nindot kay ning giisgutan sa para po nga ayaw hunong sa pag-ampo kaniya. Kaya may mga time nga maglisod tag sulti ang Jehova pero gingon diri ayaw gigunong padayon gyapon niya makatabang kung atong hinumduman nga si Jehova nagdapit nato unya siya pagyud ang maminaw sa atong mga pagampo wala na niya gisalig sa uban daghan gid kayo ang tao sa kalibutan pero pwede unta na isalig sa uban pero si Jehova gid ang personal nga maminaw sa atong mga pagampo kaniya. Salamat kayo no. Salamat mga igsoon sa inyong magkapadasig na mga komento. Karon kung sakit ng dispelo, pag dispelo, ano na may ingunana nga arrangement si Jehova? Ug sa unsang paagi makasuportar ta niana nga kahikayan. Sigutan nato na sa para 11. Suportahi ang desisyon sa mga ansyano. Ang pagdispelo mo ay bahin sa kahikayan ni Jehova. Ang iyang may gugmaong disiplina mo ay para sa kaayuhan sa tanan. Apil na sa nakasalan. Ang pipila diha sa kongregasyon, niingon tingali nga sayop ang desisyon sa mga ansyano nga i-dispelo ang usa ka individual. Pero hinumdumi nga kadtong nag-question sa desisyon sa mga ansyano, sagad dili mosultig negatibong mga butang bahin sa taong nakasalan. Wala ta mahibalo sa tanang detalye. Busa salig nga ang mga ansyano sa hudisyal nga komite naningkamot gyud nga sa pagsundog sa mga prinsipyo sa Biblia ug sa paghukom alang kang Jehova. Salamat. Basahon na to ang ikatulong teksto na atong reviewon unya kining Hebreohanon 12:11. Alihog kinsay makabasa sa kang Angel Mante palihog. Tinuod sa pagkakaron ang disiplina sakit ug dili makapalipay. Apan kini mubunga unyag kalinaw ug pagkamatarong niadtong nabansay niini. Salamat kaayo sa pagbasa sa teksto. Pangutana, sumala sa Hebreohanon 12:11, anong angay tang mosalig sa mahigugmaong disiplina ni Jehova?
Palihog sa hingpit family. Tungod kay ang higugmaong disiplina mao'y kahikayan ni Jehova. Okay, salamat. Brother Rene Akdal, palihog. Kining mong kahikayan, maghatag ni kayuhan sa tanan. Di lang niya itong gibiyaan sa nadispilo, apil po itong nakasala ng nadispilo. Okay, salamat kaayo. Tagdo na to ang punto sa tekstong gibasa, no? Kung mahimo. Brother, Sister Gatchalian, palihog. Importante kayo ang teksto diyan no nga kung atong masabtan ni siya. Madawat din nato ang disiplina ni Jehova. Kay duha ra may paingnan diay aning disiplina. Disiplina kung dawaton nimo pait sa sinugdanan, tamis sa unahan. Pero kung walay disiplina, tingali maguna-una ka nga tamis karon, pero sigurado gyud nga pait ang imong dulngan. So mo ni ang nakalindot sa teksto nga ato gyud nga tagdon gyud pagayo. Okay, salamat kaayo, Brother Gatchalian. Unya katong mga ansyano nga naglingkod diha sa committee, nganong makasiguro ta nga naningkamot gyud ni sila nga musubay gyud sa hustisya ni Jehova. Tumala sa gisitar nga teksto. Dili ta magduha-duha sa ilahang mga desisyon nga makabuot. Brother Akdal, palihog. Kaya mga ansyano, gipalihok man sila sa gugma. Naningkamot kini sila nga tabangan kadtong nakahimog seryosong sala. Dayon, kaning nakasala, naman siya kapilian. May duha ka butang, pwede siyang maghinulsol. Dawaton niya ang disiplina, o pwede po niya di siya mo dawat. So, gugmagi nagkuha na ni ang usagi mo desisyon, unsa man siya, mau dawat siya or dili. So nagpasabot niya doon ay gugma nga gipa hikay ni Jehova. Okay, salamat kaayo. Sa Galano family, palihog. Pod mga ansyano ang membro sa judicial nga committee nga atiman sa usa ka nakasala nga individual, ang committee naningkamot gyud na sila sa pagsunod sa mga prinsipyo sa Biblia. Diha nila ibase ang ilang desisyon, unya balik-balik ko na silang nagampo kang Jehova, ilang gipangayo ang giya sa balang espiritu aron nga makahukom sila sa sumala sa hustisya ni Jehova. Okay, salamat kaayo. Unsa hinungdanong punto dinhi sa ikaduhang Kronikas 19:6? Nganong ang mga ansyano mag-amping pag-ayo sa ilahang desisyon? Palihog sa hingpit family. Tungod kay maghukom sila maghukom sila dili sa tao kundi kang Jehova. Okay, salamat kaayo no, Brother Hingpit. Nagrepresent sila kang Jehova ingong maghuhukom no, ang amping gid ang mga ansyano ani bahina. Karon dinhi sa kahon nga ang pagdispelo mahigugmaong disiplina ni Jehova. So unsang paagi ang pagdispelo nagpakita sa gugma sa Dios? Kinsay makabasa isa-isahon nato ni palihog mga igsoon. Number 1, nganong makaingon ta nga gugma ang ipasiugdaan ning kahikayan sa pagdispelo sa kang Sister Cagadas palihog. Una, ang gugma magpalihok sa mga ansyano sa pagpaningkamot nga tabangan kadtong nakahimog seryosong sala. Ang usa ka Kristohanon madisfelo kunaan ning duha ka butang. Nakahimo siya seryosong sala ug dili siya mahinulsulon. Salamat. Ikaduha, Sister Daza palihog. Ang pagdispelo manalipod sa kongregasyon. Ang dili mahinulsulong makasasala sa magtawo nga dunay makatakod kaayo nga virus o kinahanglang ikwarentina sa aron dili matakdan ang uban. Salamat. Ikatulo sa Zati family. Ang pagdispilo mahimong magpalihok sa nakasala sa paghinulsol. Taghan ni adtong nadispilo makaamgo sa ilang nahimong sayop o sa ngadto mibalik kami Jehova. Salamat. Sa ikaupat,
sa Monserrate family. Kadiyang balik ang mahinulsolong makasala, adunay kalipay sa langit, ug ang kongregasyon malipay sa. Okay, salamat kaayo, no? So, nindot kaayong mga resulta di ay no kung palayo ta ning arrangement. Pero tanaw na to ang mga resulta atong mga actual gyud nga nagpaluyo ning ining kahikayan sa pagpalagpot, no? Diskuta na to na sa para po 12. Pinaagi sa pagsuportar sa desisyon sa mga ansyano nga idisfelo ang imong minahan. Mahimong matabangan nimo siya nga mubalik kang Jehova. Lisod yun para namo nga dili makig-uban sa among hingkod ng anak. Miingon si Elizabeth nga gisgutan ganina. Pero dihang ibalik na siya kang Jehova, siya miingon nga angay lang siyang madisfelo. Nga tungad-to, siya miingon nga daghan siyang nakatunan nga maayong mga leksyon. Akong nakita nga husto gyud ang disiplina ni Jehova, matod ni Elizabeth. Ang iyang bana nga si Mark midugang. Sa ulahi, giingnan ni sa among mga anak nga usa sa mga rason nga mibalik siya mao ang paghunong namo sa pagpakiguban kaniya. Malipay kayo ko nga gitabangan mi ni Jehova nga magmasinugtan. Salamat. Sa para po 12 nga pangutana, unsang mga kaayuhan ang naeksperiensyahan sa pipila diyang gisuportahan nila ang kahikayan ni Jehova sa pagdisiplina? Palihog sa Mopon and Kiranti nga family. Maayo kayo ang resulta. Palitan kanin si Elizabeth nga giskutan giniha. Naglisod yun ni siya nga mudawat, no? Sagang ang iyang anak nga hingkod na dispelo. Pero kantong time nga nakabalik na ang iyang anak, nakaingon niyang anak nga angay lang gito sa iya nga madispelo siya. Usad dito nakita ni ni Elizabeth nga mayo ra gyud nga ilang gihimo nga dili gyud sila mo question o musunod gyud sila sa mga kahikayan sa organisasyon ni Jehova sa pagdisiplina sa ilang anak. Okay, salamat kaayo, Brother Mupon. Brother Rene Akdal, palihog. So, makita na to nga kung suportahan lang yun ang kahikayan ni Jehova sa disiplina, dakog puruhan nga makabalik yun ang nakasala. Pero katong wala mo suportar ni ini, nakita nito sa bang experience po nga dugay nakabalik o hangtod karon wa pagid kabalik ang mga gidisiplina. Okay, salamat kayo. Mga igsoon, no, sa inyong komento. Karon unsa may makatabang nato, no, sa usa members pamilya nga dili kayo mag-uol kung inana ang ilahang kahimtang. Basa natong para po 13. Pakigistorya sa masinabtanong mga higala, pakiguban sa hamtong nga mga igsuon nga makatabang nimo sa pagpabiling positibo. Si Joanna nga gisgutan ganina niingon, mibati kong nag-inusara, pero ang pagpakigsulti sa kasaligang mga higala nakatabang gyud nako. Apan unsay imong mahimo kung ang pipila diha sa kongregasyon musultig mga butang nga makasamot sa imong kaguol? Pangutana sa 13, unsay makatabang nimo sa pag-atubang sa kasakit nga imong gibati? Palihog, Sister Annabel Akdal. Ipakita dia sa Proverbio 12:25 o Proverbio 17 nga panahon sa kagulanan makatabang gyud ang pagpakig-istorya sa masinabtanong mga higala o ang pagpakig-uban sa hamtong nga mga igsuon nga makatabang sa pabiling positibo. Sama kang Joanna, may bati siyang nag-inusara. Pero ang pagpakig-istorya niya sa kasaligang mahigala, nakatabang gyud niya. Okay, salamat kayo, no? Hindanan kayo ng puntoha. Pero kumusta man kung doon ay gustong mutabang, pero nakapasamot hinuon sa kaguol atong hisgutan ng puntoha sa para po 14.
magmapailobon sa mga igsoon. Dili ta makadahong nga kanunay gusto ang ilang isulti. Itang tanan dili hingpit. Usa ayaw katingala kung ang pipila dili kabalo kung unsay isulti o makasulti paganig sakit ng mga pulong. Hinumdumi ang tambag ni Apostol Pablo. Padayon sa pagpailob sa usag-usa o kinasingkasing nga magpinasayloay kung ang usa dunay reklamo batok sa lain. Ang usa ka sister kansang anak na disfelo miingon. Kitabangan ko ni Jehovah sa pagpasaylo sa mga igsoon, kinsa naningkamot sa pagdasig nako, pero nakapasakit hinuon nako. Unsay mahimo sa kongregasyon sa pagtabang sa matinumanong mga miyembro sa pamilya? Salamat. Pangutana sa para po 14, nganong angay tang magpadayon sa pagpailob sa usag-usa o kinasingkasing nga magpinasayloay? Palihog sa koneksyon ni Brother Primo Natividad. Ato yung magamit ang gitambag daan sa tuwa nga magpadayon sa pagpailob tungod kay ang atong mga igsoon dili man sila hingpit. Bisag tuyo siguro nga paligunon ta, pero tungod sa maong sitwasyon dili sila makahimo o dili ta makahimo sa kanang makapalipay tanan nga mga pulong. Busa ang pagpadayon sa pagpailob kinahanglan kaayo aron nga makapabilin ta sa atong kahimtang nga kalmado. Dayon ang Colosas 3:13 nagpahinumdum pod nga kung mahitabo man na kinahanglan ta nga magpinasayloay kung ang usa dunay reklamo. So kung naata sa problema o nya nahitabo na sa atoa, ato gid ning huptan nga pasayloon nato atong mga igsuon dayon hinumduman kanunay nga si Jehovah mao gyud na siya ang mopalig-on pag-ayo sa atoa. Kung ato nga paday na ni Jehovah nga Dios. Okay, salamat kaayo, Sister Evie Natividad. Palihog sa Hingpit family. Kapadasig pod ang experience sa usa ka sister sa dihang gipadapat niya ang prinsipyo sa Biblia. Ngun siya nga gitabangan ko ni Jehovah sa pagpasaylo sa mga igsuon. Minsan naningkamot sa pagdasig nako, pero nakapasakit hinuon nako. Makapagdasig kay ang himplo. Okay, salamat kaayo. Ay, biro. Karon din hita sa sunod nga singkuluhan, ang kongregasyon makatabang para po 15. Gugmaong abiabiha ang matinumanong mga miyembro sa pamilya. Ang sister nga si Miriam ingon nga dili siya komportableng mutambong sa mga tigong human madisfelo ang iyang igsoong lalaki. Nahadlo ko kung unsay isulti sa mga igsoon. Pero dihay daghang igsoon nga naguulsab. O wala sila masuko sa akong igsoon nga nadisfelo. Tungod nila, wala ko maginusara sa akong kaguol. Ang laing sister ningon, human madisfelo ang among anak nga lalaki, giduaw mi sa mga igsoon aron hupayon mi. Ang pipila ningon nga wala sila kabalo kung unsay isulti. Sila mihilak uban nako ug nagdalag makapadasig nga sulat. Nakatabang gyud to na. Salamat. Pangutana sa para po 15. Unsay atong mahimo sa pagtabang sa mga membros pamilya kansang minahal bag-o lang na disfelo? Sister Cagadas, palihog. Makatabang gyud ang kanang pagdasig sa ilaha o pag-abi-abi, labi na ang pag-abi-abi sa ilaha sa dihang mutambong na sila og mga tigom. Kay kung naamang gud ta ani nga sitwasyon kay sa kapamilya nga madispelo, bation pud nato pa nga murag apil pud ta maulaw, murag pud apil pud ta na dispelo kay di na tanan mo tambong.
kanang maulaw to kung sa ikasulti sa mga igsuon, pero dihang sama sa kanang gibati ni Miriam, pero sa dihang motambong ay og igom ang usa nga kanang ang pamilya na Dispelo niya, makita niya na kanang gidasig siya og giabay-abi sa mga igsuon, makapawala to sa iyang kaguol. Ngano man kay gibati man niya nga ang mga igsuon kanang wala di sila masuko nako, wala ko angay ikaulaw, kinahanglan di ko padayon nga motambong para mas madasig ko. Okay, salamat kaayo Sister Cagadas. Sa paghihimo sa uban, praktikal nga mga paagi. Brother Anggot, palihog. Makakuha po tag mayong ehemplo sa ubang maigsuon, bisan tuod wa sila kabalo kung unsay isulti o sila kabalo kung unsaon nila paghupay ang igsuon nga dunay pamilya niya nga nadispelo, pero ang paghilak uban sa naghilak dako kayo tong tabang nga mahupayan ang usa ka igsuon, no? Ug ang pagpadala pud nato sa tong kinasingkasing ug makapadasig nga sulat, dako po kay nang ikatabang sa mga igsuon nga nakasinati nga madispelo ang ilang mga minahal. Okay, salamat kaayo, Brother Anggot. Sa paydugang mahimo sa kongregasyon, sigutan nato sa Parapod 16. Madayong suportahi ang matinumanong mga membro sa pamilya, mas gikinahanglan nila karon ang inyong gugma ug pagdasig. Usahay ang mga membro sa pamilya niadtong nadispelo, ibati nga ang pipila diha sa kongregasyon dili na pod makigistorya nila nga murabag nadispelo sab sila. Dili nato gustong mubati sila ingon niyan. Ang mga batan-on kansang ginikanan mibiya sa kamatuoran ila binang nagkinahanglag komendasyon ug pagdasig. Si Maria kansang bana na dispelo ug mibiya sa pamilya miingon. Ang pipila ka igsuon mianhi sa among balay ug naglutog pagkaon ug kitabangan mi nila sa among pamilyahanong pagsimba. Ibati nila nga akong kasakit ug mihilak sila uban nako. Gidepensahan ko nila dihang dunay musultig dili tinuod nga tabi bahin kanako. Nadasig gyud ko nila. Salamat. Pangutana sa 16, sa unsang paagi ang kongregasyon padayong makasuportar sa pamilya ni adtong nadispelo? Brother or Sister Archeda, palihog. Kay lagi magulanon man kaayo ang kanang pamilya sa nadispelo, kinahanglan kaayo nila ang komendasyon o pagdasig, so nindot nga conscious ta sa paghatag mangita ta og mga kahigayunan nga mahatag na sa ilaw nya. Nindot po ning sundugon ang kanang gihimo sa mga kakongregasyon ni Maria nga ang mga igsuon nagadto sa ilang balay, naglutog pagkaon, nya gitabangan sila sa ilang pamilyahanong pagsimba. Ug dihang naay mga tabi nga dili tinuod, ang mga igsuon na mismo ang mo depensa sa iyaha. Nakatabang kaayo to sa iyahang pagbati bisan magulanon siya. Okay, salamat kaayo. Palihog, Brother Lapiñas. Ang kining pagbati bitaw nga kanang nausab ka sa imong tinamdan nila. Kung unsa mo kasuod sa una basin inig na dispilo iyang membro sa pamilya, dili na ka makiistorya nila, murag naapil pud sila ka dispilo ba, munay angay likayan. Tinuod. Salamat kaayo, Brother Lapiñas. Karon unsa po'y mahimo sa mga ansyano diha sa kongregasyon? Sigutan nato na sa Parapod 17. Mga ansyano, gamita ang tanang kahigayunan nga inyong makita sa pagpaligon sa matinumanong mga membro sa pamilya. Doon na mo'y talagsaong responsibilidad sa paghupay sa mga igsuon kansang mga minahal ni biya kang Jehova. Pakigistorya nila una o human sa tigom aron dasigon sila. Duawa sila og pag-ampo uban kanila. Pakiguban nila sa ministeryo o kaha imbitaha sila
nga moapil usahay sa inyong pamilyahanong pagsimba. Ang espiritual nga mga magbalantay kinahanglang magpakitag kaluoy, gugma ug pagtagad sa naguol nga mga karnero ni Jehova. Salamat. Pangutana sa para po 17, sa unsang paagi ang mga ansyano makahupay ni adtong magul-anon? Palihog, Brother Archeda. Ingong mga ansyano nga gihatagan ni Jehova og responsibilidad sa paghupay, nindot pud ni nga pribilehiyo nga istoryahon human sa tigom ang mga membro sa pamilya nga nagmatinumanon, unya pwede pud silang duawon, unya magampo kanang pagampo uban nila dako pud ni ikatabang. No, nagtabang pud ni nako nga himuon ang maarangan sa pagdasig sa mga igsuon. Okay, salamat kayo. Unsa epekto sa pamilya sa gihimo sa duha ka ansyano? Makita nato sa hulagway. Unsa makahatag komento sa picture? Brother Hingpit, palihog. Nakita na to sa mga hulagway nga malipayon gyud kayo nadasig ang maong pamilya. Mao ni ang pamilya ganiha nga ang ilang ulo sa pamilya midiya katong sa unang hulagway. Makita na to sila diha nga giduaw sila sa duha ka ansyano. Walay gyud usa nila nga dili malipayon. So nakadasig gyud kayo ni nila ang pagduaw sa mga ansyano. Okay, salamat kayo, Brother Hingpit. Padayon ta mga igsuon din sa katapusan nga suguluhan, ayagwad ang imong paglaom ug salig kanunay kang Jehova. Para po 18. Dili gusto ni Jehova nga naay malaglag, kung dili gusto niya nga ang tanan maghinulsol. Bisag ang usa ka tawo makahimo tingalig seryosong sala, ang iyang kinabuhi bililhon gihapon sa Dios. Una-una ang dako kaayong bili nga gibayad ni Jehova alang sa matag usa ka nato. Ang halad lukat sa iyang minahal nga anak. Si Jehova mahigugmaong naningkamot sa pagtabang ni adtong nakahimog seryosong sala nga mobalik kaniya. Siya naglaom nga ila nang himuon. Sama sa atong makita sa ilustrasyon ni Hesus bahin sa nawalang anak. Daghan ni adtong mibiya sa kamatuoran ang mibalik sa ulahi sa ilahang mahigugmaong langit ng Amahan. O ang kongregasyon nalipay kaayo sa pagdawat kanila. Si Elizabeth nga gihisgutan ganina nalipay kaayo dihang ang iyang anak napasigulit. Siya miingon, napresyar gyud nako ang mga igsuon nga nagdasig namo nga dili wadon ang among paglaom. Salamat. Basahon na ito mga igsoon na ikaduhang Pedro 3, versikulo 9. Ikaduhang Pedro 3:9. Sister Daza, palihog. Si Jehova dili langayan sa pagtuman sa iyang saad, sama sa ginahuna sa ubang tao. Apan nagpailog siya ninyo, kay dili niya gusto nga naay malaglag, kundi gusto niya nga ang tanan maghinulsol. Daghang salamat sa pagbasa. Pangutana sa 18, sumala sa ikaduhang Pedro 3:9, unsay gusto ni Jehova para ni adtong nakahimog seryosong sala? Palihog sa tulabing family. Si Jehova mahigugmaong naningkamot sa pagtabang ni adtong nakahimog seryosong sala nga mobalik kaniya ug mao nay rason nga siya naghimo og dakong sakripisyo dihang gibayad niya alang sa matag usa ka nato ang hadad lukat sa iyang minahal nga anak. Gusa dili gyud gusto ni Jehova nga naay malaglag, kundi gusto niya nga ang tanan maghinulsol. Okay, salamat kayo, Sister Mia Tulabing. Pabasa na ito mga igsuon ang katapusang para po 19. Kanunay tang makasalig kang Jehova. Dili gyud siya maghatag og sugo nga makadaot sa ato. Siya mahinatagon og maluluyong amahan. Kinsa nahigugma pag-ayo sa tanan nga nahigugma og nagsimba kaniya. Makasalig ka nga dili ka biyaan ni Jehova
sa panahon nga magulanon ka. Wala gyud ni biyain ni Jehova ningon si Martha nga gisgutan ganina. Tabangan gyud ta niya dihang makasinati tag mga problema. Si Jehova padayong maghatag nimo gahom nga labaw sa kasarangan. Oo, makapabilin kang matinumanon o malaumon bisan dihang ang imong minahal mubiya kang Jehova. Daghang salamat, Brother Jonathan Ibanez, sa pagbasa sa mga parapo. Dinita sa pangutana, nganong makasalig ta kanunay kang Jehova? Palihog sa Inarsaw family. Kanunay ta makasalig kang Jehova, dili gid siya maghatag og sugo nga makadaot nato. Siya may natagon og maluyon amahan kinsa naygugmang pag-ayos tanan nga naygugma og nagsimba kaniya. Okay, salamat kayo. Gabriel, no? Ingpit. Sigurado ta na nga si Jehova di gid mo biya nato labi na sa panahon sa kagulanan. Bueno mga igsoon, salamat kayo sa inyong mga komento. Atong lang tagdon karon ang tulo ka mga teksto. Tanaw nato unsa atong makatunan gikan niini. Unsa imong nakatunan sa mosunod nga mga teksto? Salmo 78, 40 o 41. Palihog sa Natividad, Brother Natividad Chander, palihog. Ang teksto nagsaysay nga si Jehova nasakitan gihapon sa dihang subli-subli ang iyang katawhan, ang iyang mga anak nga mga anghel, mirebildi kaniya. So mibati gid siya kasakit. Busa sa dihang kita isip-isip sa kaginikanan o nabatay igsoon membro sa atong pamilya nga mibiya kang Jehova sa pag-alagad, nasakitan pud gihapon kay ta. Ug makasalig ta nga nakita na ni Jehova sa panahon sa atong kasakit, sa atong kaguol, si Jehova magtagana sa iyang tabang, gamiton niya ang iyang gahom, gamiton niya ang iyang katawhan sa paghupay sa matag usa ka nato. Okay, salamat kayo, Brother Chander Natividad. Dinita mo igsoon sa ikaduha nga teksto, Salmo 32, 6 hangtod sa 8. Sister Jenny Lapiñas, palihog. Tabangan ni Jehova nga makalahutay sa atong kaguol dihang naay madispendo nga miyembro sa pamilya kun magpabilin tang maunongon kanya. Okay, salamat kayo. Hebrewhanon 12:11, palihog. Sa atong makatunan ani nga teksto. Mupon family, palihog. Nagpasalig na sa tuang disiplina ni Jehova mo ay para sa kaayuhan naton tanan ug ilabi na katong mga adlang natong nakasala. Kunya nagpasalig po nino nga kung musanong dita sa disiplina ni Jehova, mo resulta ni siya og pagkamatarong. Okay, salamat kaayo, Sister Mupon. Bueno mga igsoon, salamat kaayo sa inyong mga komento. Nakakaton ta, nadasig o nahupayan gikan niining artikuluha. Ika-39 nga aton anang artikulo na may uluhan sa dihang ang atong minahal mubiya kang Jehova. Gitudluat ta dinhi kung unsay atong himuon in kaso og mahitabo na nga kahimtang sa ato ang pamilya. Naatay mahimo kita mismo sa atong kaugalingon. Unya kumusta pod ang ubang mga igsuon sa ilaha pod ni nahitabo, kita ingong membros komunigasyon nga nagmahal nila do na pud tay mahimo sa pagtabang nila. Siyempre makasalig ang makapadasig ang pagkahibalo nga si Jehova na hibalo sa atong mga pagbati ug gusto gid niyang mutabang. Naghulat si Jehova, gusto niyang maghinulsulta ug mobalik niya. At tunuluan ta dinhi mga igsuon kung unsa gid ka mahigugmaon ang ato ang Dios. Siguradong nadasig ta sa atong pagtuon karon ug salamat kaayo sa inyong mga komento. Bueno, din hinatapos ang atong pagtuon sa ang bantayan ng turi. Salamat kaayo kang Brother Ibanez sa ipagbasa sa mga parapo ug sa tanan mga bisita, mga igsuon na nagtambong karon ug nahigbahin sa atong panagkatigom. Sa pagtapos sa ato ang tigom, ang tanan gidapit nga muduyog sa pag-awit sa awit 44 nga may uluhan, pag-ampo sa timawa. Palihog atong awiton ang awit 44.